binati o minahal kong matalom nun. Okay. Mao ni katong update sa ato ang matalom biwok. Kung diin aduna nay mga acoustic nga paghimuon guys. Okay, mo ni guys ang ato ang maklaro. Okay, mo na ni kon guys. Every ko ana ato ang pag-kondire sa ato ang biwok. Nanay disco every Friday niya ang ato ang kanang acoustic every night na guys. Ako nagauhag sa mga kuan katawhan diri sa lungsod sa Matalom nga ato gayong suportahan 100% guys para mas mas mulambo inubanan sa atong Santo Niño nga mo guidance or mohatag jud og kanang kuan nga mas mobibo ang atong matang biwok. Okay guys, nanatay kuan guys, stage na ni para dinhin nato ikuan ang ato ang acoustic diri sa atong Matalom biwok. Okay, katong ganahan ha mo suroy, welcome tanan nga mo bisita guys muni mga tindahan nga mo kuan. Okay, suroy na mo sa ato ang Matalom biwok kay nanay acoustic unya every Friday ang ato ang disco. Ako mang hinaot Matalom nun nga atong suportahan ang atong programa para mas mulambo pa kini alang sa kayuhan sa tanan ug kalambuan sa lungsod sa Matalom.